Surprise na surprise. Bad news. May gabi yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa tanan. Karon kay nami duwa diri sa liga sa mga barangay no. Kani nga duwa kay do or die na siya. Kung mudaog mi, kami mo'y number 2 sa mga bracket. Kung mapildi mi, kami mo'y matagak. Karon nga duwa mga ga, paningkamuto na mo nga makadaog mi. Ang nakapait pagid karon kay amo ang big man, kay nay duwa sa Medellin no. Para third sila dito so kami rin mo duwa karon. So kani nga duwa na mo mga ga kay murag lisod kami no. Tagilid mi pero paningkamuto na mo nga makadaog mi. Whatever the result ato na dawaton. Kung makadaog ta, maayo. Kung mapildi ta, maayo ra gyapon. Charge to experience. Alas na ibi among duwa mga ga. So di ta maglangay no. Adto na ta. Let's go. Kumanang second game, kami na mo duwa. Pila man ka trace yung buyan ron? One. Surprise na surprise. Gamay ron kami, daghan kay mo kontra. Apel pire-pire kay pre color sa uniform, green. Patay na talaga. Sol pila ka trace yung buyan ron? Ubay-ubay. Ubay-ubay. Tak para puli ko mana. Ayun. Wow ko. Bad news. Ulats mi karon, pildi mi no, pero good news kay atong gihatag atong best sa duwa no. Balag pildi ta karon at least aning kamot nga makadaog no. Ato man gihatag atong tanan nga best sa duwa, okay na kato siya no. Pildi man o daog basta kay gihatag nimo yung best. Mao gini pinaka okay sa tanan. Pero bisag pildi mi, mura ra gyapon mo nakadaog no kay ang katong sapatos nga gipahulman sa tuwa ni konsehal, gihatag na gyud. Paldor gyapon ta. Paki-mention yung soulmate cakes noon. Una lang sila hatag ni Konsehal Jud. Ang soulmate cakes, so pag ibang hatag. Murag bungol yung mga taga soulmate. Kano sa ka sila makabate no. Dito sa nadigayon. Pareho sa pagsuporta. Ganoy TV. Anay out. Bunal. See you.